naaron sa social media gikumparar ang naong ni President Bongbong Marcos og ni Martin Romualdez kadtong pagdaog nila 2022 og karon tambok pa sila ato, karon daot na kay sila. Nga tan-aw ko nako nag-low carb basag ni sila. Ang sa 2022 tambok pa man ko ato, karon daot na nako nag-low carb siguro ni sila. Low carb and fasting, intermittent fasting. Ang mga balita-balita na problema sila karon tungod sa daghan kaayong mga nipagawas og mga kinangitawag nato mga witnesses nga sila gyud maoy utok sa dagko kayong kawat sa kwarta dinis ato. Subay-subay bitaw ni kisa na nga ang mga lawyer diha nga nagsubay-subay. Apil na si defensor kanang former congressman. Yun siya kadto si Irap mantingal ito. Ang iya yung gikawat ato nga actual yung kwarta sa atong nasod nga posibleng siya nagkawat. Igo siya ni pirma 150 million to. Nya na impeach siya. Aw na kanang na people pawiran. Kadtos Gloria na aratos mga 400 million. Mo nang gipangutana siya sa imong tan-aw, hay man gyud pinakadako nga korupsyon kang Duterteng panahon o sa ubang presidente o karon kang panahon administrasyon Bongbong Marcos. Ingon din siya karon manggod ang gihisgutan dili billion, trillions. So sa una kanang mudol-duol og 1 billion nga mawa nga kwartas atong nasod murag ko na kay na kanang gilas na kay taana impeach dayon, kiha dayon. Pero karon mura na lagwa ang billion, trillions. Nya kining maong buhat masakpan man sila sa dili, priso man or mapamulta man sila sa dili kay may sa kay sila mo lihay-lihay dili deta kaikiyas sa Ginoo mga igsoon. Mo nang niingon diri sa atong Ebanghelyo, ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Kining ato rong mga leaders na nangawkaw sa atong kwartas nasod, ila man tan gilisod-lisod, gitagaan nila kalisdanan ang mga Filipinos ba. Nya tungod aning paglisod-lisod nato sa atong isig katao, mao sa nay gamiton sa Ginoo nga magkalisod sad sila. Tingali naa nila ang mga malita-malita nga kwarta, mga billions and trillions na as ilang bank accounts dinhi og didto sa gawas nasod, pero ang kahasol sa ilang hunahuna magkalisod gid na sila. Mo nang nidaot na sila na sila mga sakit, mga matay ra gid na sila. Nya inig kamatay ana matud pas Ginoo, ayaw pakasad-a ang inyong isig katao kay di sad mo pakasad-on sa Dios. Nya unsa may ilang gibuhat karon sa ilang mga kontras politika, gipakasa nila, ipapriso nila, ipa-impeach nila. Siguro sana silang pakasad-on. Doon na pa ba'y posibilidad nga mapasaylo sila? Naawa. Tubag. Mao na si Propeta Daniel diri sa atong unang pagbasa, nagbasol siya og nagpakiluoy siya sa mga sala niya og sala sa iyang katigulangan. Iyang giangkon nga mga masupilon ni, hasta tong akong katigulangan, nagsigi mig supak-supak nimo, Ginoo. Nya iya sang giila, apan ikaw maluluyon og mahigugmaon. Pero lagi mubalik sad ta sa standard nga gisulti ni Kristo. Kung dili nato pakasad-on ang atong isig katao, di sad ta pakasad-on sa Ginoo. Sa dihang na presidente si
Rodrigo Duterte ang gikondem sa kadaghadang leaders ug mga labi na gyud sa mga kaning nasakop aning pinklawan, mao gyud si Marcos Sr. na bisag patay na dili gid nila ipalubong sa libingan ng mga bayani. Grabe gyud ang pagkondem ato tungod kay dako gyud kay siya og nabuhat kuno nga sala sa Pilipinas tungod sa iyang martial law, pagka-dictator o sa pagpangawkaw niya mga gitawag mga hidden wealth niya. Motong wa gyud siya gipalubong kay ikauaw ang paglubong niya sa libingan ng mga bayani. Pagka-presidente na ni President Rodrigo Duterte, iyang gitan-aw ang legal ug ang moral side. Sa legal, ang ayan gid siyang ilubong sa libingan ng mga bayani kay former president man siya niya, sundalo pag yun sa atong nasod. Wa gyud rason nga dili siya ilubong. Ang moral lang kay makaskandalize sa mga tao. Iyang gitimbang-timbang, timbang-timbang og may desisyon siya nga ipalubong yun sa libingan ng mga bayani. Unsa may tumong ato niya aron ipakita nga ang usa ka Pilipino ato yung higugmaon, dili nato pakasadon. Sakto to yang gibuhat dili. Pero sa dihang karon siya na mo gi-accuse og ejiki, wa gyud mupugong si Bongbong Marcos. Why 24 hours gi-arrest dayon siya dito sa airport paggikas Hong Kong pag-abot Britsos Villamor Air Base, human sakay sa eroplano ngadto dayon sa Dahig. 1 year na siya karon kapin dito. Wa gyud makonsensya si Bongbong Marcos ani hasta nang iya mga opisyal. Mao na hinaot unta nga makonsensya ba? Na karon ako'y nabatian nga tamlay ba sa Tagalog, tamlay, subo kayo, luya kayog naong si Bongbong Marcos nga nag-announce nga mga kapatid, mayroon ng isang Pilipino na nasawi doon sa gira sa Israel, sa Middle East. Lungkot tayo kasi namatay isang domestic helper. Naku kanindot unta kining iyang gibati karon sa usa ka OFW, mubati man kita na bisag usa lang ka Pilipinong mamatay, mubati man ta. Pero nganong di man ta mubati sa usa ka 80 years old masakiton, usa na katuig nga gipriso, nganong di man ta mubati nga ibalik dire? Nganong wa man na gi-pronounce sa atong talahorong presidente sa dihang pila ka gatos ang nabanla sa baha dinhi sa atong dakbayan sa probinsya sa Sugbo, labi na dinhi sa atong parokya, atong munisipyo. Wa man ko kabati nga iyan ang gisulti tungod sa flood control nga way ayo. ug sa daghan pang nangamatay tungod aning mga trillions nga gipangkuha nila, wa man siya na maluya, wa man sad siya moingon nakakaawa ana. Nawa naman ang hearing sa flood control, nawa naman ang hearing sa mga nangawang kwarta sa DepEd ug sa PhilHealth. Pila kay namatay kay wa nay tambal. Ingon ani ang gustos Ginoo nga kun pananglitan maluoy ta sa usa, kaluy-a ang tanan. Mo na ingon Ginoo, dihas kasing-kasing nato, di gyud nato pakasad-on ang atong isig katao. Kita dili lang sad ta moakyos nga sad-an si President Bongbong Marcos ug ang iyang mga allies. Unsa may atong iakyos? Ang ilang mga actions. Ang ilang pagkatao maluoy ta, pasayloon nato ang ilang pagkatao. Mo na ang atong prinsipyo sa simbahan, hate the sin, unsay sumpay? Love the sinner. Nayo sa kagrupo nga akong giistoryahan, love your enemies. Huy, pader, uy, lisod ka na, pader, uy, lisod ka nga react.
Di gina madapader. Love your enemies. Di na madapader. Kamo, unsa man sa inyong reaksyon? Love your enemies. Unsa inyong reaksyon? Nagtuo manggod ta nga pag-ingon ni Kristo, love your enemies, dili na nimo hatagag hustisya ang iyang binuhatan. Di na mo'y gustos Ginoo. Because God is a just God. Ang gusto niya, higugmaa ang nakasala, dumti ang sala. Love the sinner, hate the sin. Ingkaw niya usara man na, ang sinner ug ang sin gakuyog man na. Kuyuga sad. Ang justice ug ang love. Ipapriso ang sinner kay mukuyog man siya sa iyang sala ngadtos prisuhan, apan duawa siya kung tuan na siya sa prisuhan. Muna ingos Kristo, I was in prison and you visited me. Pananglitan ron, imong bana, giunay gi-rape ang inyong anak na 5 years old, kay nagsigi siyang suyop. Kalimot na siyang anak dito niya. Unsa man, ipapriso, dili? Ipapriso. Papriso, yun kay, dako man ang sala. Pero, inigkapriso na, ikaw nga asawa, magsigi kag duaw dito. Magsigi kag ingon niya unsa may imong gikinahanglan diha, love. Kay love man nimo siya. Nga din siya dito nga gutom ang love. Nya ningon man ang Ginoo, pakana ang gigutom. Imo sang tagaag pagkaon. Wa naman ko'y igsusulob diri love, pulos naman ni bulingon. Imong dadon yang bulingon, ilisa ni mo limpyo. Clothe the naked. Di ba? Mura man kong nasakit love, wa man ko'y tambal. Palit sa kag tambal, imong ihato dito. Unya kay ni Honghong man siya, gusto man kong musuyop love. Unsa man, imong pasuyopon? Ikaw, bahala ka diya. Ang nakaapan manggod nato, pareharon na ang mga pangandoy sa uban, may ragyong madugta na diha si Duterte. Di man gani sila mag-imong Presidente Duterte, Mr. Duterte. Madugta unta na siya, dili paigo nga makonbikto na siya, madugta kita siya. Pastilan anang mga pulungan. No? Mao na hinumdumi gini nga kanang imong tupad, kanang tupad nimo ba makapalangit na nimo, kana bang tupad nimo o makapaimpierno sa na nimo, kay mao man na ang basihan sa Ginoo giunsa na nimo pagtratar, kanang tupad nimo. Kung imo na siyang dumtan sa kas Ginoo. Kung imo nang higugmaon sa kas Ginoo. Kung imo nang pasayloon sa kas Ginoo. Kung manghatag ka ana, hatagan sa kas Ginoo. Unyag naglagot ka, di naman ka manghatag. Awa na sa ihatag ang Ginoo nimo. Di ba? Da. Nya kamo, nahigugma mo aning nagwali. Kusga. Unsa may kinahanglan aning nagwali ron? Kana ang slot. Pila man kabuk atong slot be? Tulo kabuk atong slot. Ang Grace 100 pesos, ang PPSC Part 2 100 pesos, DPR 100 pesos. Kung mupalit mo ani kada simana, tagsa lang kaslat, kada simana, 300 pesos, daghan kay mog madawat nga grasyas gikas Ginoo. Kay iya manggisaa diri. Kung manghatag kamo sa uban, kamo usab paghatagan, pakapinan pagyod. Kay ba mo pila ipakapin sa Ginoo? Hay may daghan ang gihatag o ang pakapin? Di ba, kung kamo'y manghatag ba, panaltan, mubayad ka ron, mubayad ka.
hay may daghan pagbayad nimo dito sa restaurant, bayad ka nya kanang pakapin kana mo ng tip. Hay may daghan, hay may dako nga imong ihatag, ang bayad sa imong gikaon o ang tip? Ang bayad. Ato na ha, ato na kinaiya. Pero ang Ginoo lahi. Ang iyang ibayad gamay kay igo ra sa imong gihatag. Panudan ihatag kag 1,000. Iya kang ulian og 1,000. Pila may pakapin? 100-fold. Kadtong imong gihatag nga 1,000, iya tong i-times og 100 times. Nya mo to iyang ihatag nimo isip pakapin. Anong tutok na mo? Lagi ihatag ibutan ta lang. Oy dili man pader kay 100-fold raman. Sige 100-fold. 99-fold ang iyang pakapin. Kay ang 100-fold gipilo-pilo mag ka 100 ang atong gihatag. O di sa usa ka pilo ato mabawi na nimong 1,000. Nya kay 100-fold man napay 99 ka pilo. Mao to'y pakapin. So pila may yang ipakapin sa imong 1,000? Di mo ka mo kwenta? Pila man? 99,000 ang iyang ipakapin. Kay 1,000 times 100, pila man na? 100,000. Kuhaon imong 1,000, nga mao to'y imong original nga gihatag, di, naa kay 99. Nya kay 300 man imong gihatag kada semana, 300 pesos. Pila may ipakapin sa Ginoo nimo? Di mo ka mo kwenta? Pila? 300 times 100. Pila man na? Ha? 300 times 100. So, 3,000. Pila? Upat man na ka zero. 300, duha ka zero. Nya, upat man na ka zero. Pila? 30,000. Nya minusan nimo imong original nga gihatag nganhi nga 300, ang pakapin 29,700. Nya kay wa man ka mohatag sa imong 300. Imo man gipalit og sudan, kaon ka adobo pag yun humba. Ang gipakapin kolesterol. Imo man gipalit ditong soft drinks, ang gipakapin diabetes. Ana nya diha na nga nagsige na kag dialysis, hinay-hinay di kag duol dinhi, pader tagaay kog para dialysis. Maingon din ang pari, wa mo gikang palit slat, hinaot unta matiwas na ka. Arog matiwas na ka, misahan ti ka kada gabi, makakulikta pa ko gamay. Usahay mga igsoon, sa atong pagpaniguro sa atong kaugalingon, mawad-an ta niini. Mao na ingos Kristo, ang maniguro sa iyang kaugalingon kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang maghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa uban nga dili mabalaka, makabaton niini. Ug mao na ang atong kinaiya unta sa pagtratar sa atong isig katao. Kay kitang tanan pulos ra gid ta makaluluoy, pulos ta mga makasasala matud pang propeta Daniel. Muna sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Kay kung pahamtangan kita sa Ginoo sa atong mga sala, wa giusa natong malangit. No? Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna kada semana na jud kong mupalit og slot. Sige, ingna. Kada semana na jud kong palit og slot. Ay haron ang Ginoo mutagad nako sigon sa akong gihatag, dili sigon sa akong pagkamakasasala. Manindog na ta mga makasasala